Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Yana. 17 anyos ang pangidaron. Nagpuyo somewhere in Cebu. Punto medikal ug legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong dili maayong kaagi isip usa ka batan-on. Apan mohangyo ko nga ayaw lang dayon ko ninyo kuskahi. Kay lahi-lahi man tagkaagis kinabuhi. Ikatulog ko namong managsuon og working student ko. Ug while nag-working student ko, nagkailamis akong uyab nga tawgon lang nato og Troy. I was 15 back then. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghita po. Troy, Ano ba na mo isulti na ako ba? buntis ko. Wala. Di na mahimo yan. Dili pa ko andam. Ibaw bitaw ka nga gusto pa ko nga magkahuman ko sa eskwela. Unya, unsaon man nina ako? Bidaw anong buntis man ka? Di ko patiwas og eskwela nilang papagmama. Anya, lagi unsaon man lagi ni nato. Ato lang na ipagkuha. Di pagod hadlok. Masadlok kung mabuntis ka og mga anak na. Mga bata pa taon tao Kanya, mahimo na tang papa og mama. Pero, naoy, mahadlok ko anak, Troy. Masing maunsaon niya ko. O, kaluoy sa atong anak ko Mas makaluluoy siya kung matao siya. Kay pulos pa ta mga way buot. Wa ka human sa pag-eskwela. Ansa man? Nauna sa ko. Na sige. Igdugay ko na ha. Basta kay mao na to. Ang pinaka the best gyud nga buhaton na to pakuha na. Kay mga bata pa man ta. Sige, palit sa kupan ha. O inigbalik na ako. Desisyon na ha. Unsaon man ako, ani? Oh, ansa na? Ansa naman? Troy, kuan. Sige na lang, uy. Anak ba? Oh, imna ni Ha? Ansa man na? Ipalit na lang ko daan. Kay wala magi mas maayo na to nga buhaton. Para pakuha niya sa bata. Ha? Kunya, ipagawas na to nga nagbuwag ta. Nga naman? Masukon niya nga akong angkol. Nga ditabang og pa-eskwela na ko. Huh? Papakaduga? Pwede ni mo gisigan og tumar ka tong para pakuha? Nakainom na kog duha ka buok. Pero, maragdili naman ako kayang mo inom stambal, Troy, uy. Magkonsensya ko sa atong anak. Ay, kapuyang ikasinabot ni Yana, uy. Bihig dabi. Ha? Ano man? Ako'y duota na imutian. Unsa? May konsensya ba yakyot ko? Apa nang akong uyab, gusto yun niyang makuha ang among anak. Ung mao to, gipahigda ko sa akong uyab o giduot niya ang akong tiyan. Sakit-kit kaayo o iya pang tamak-tamak ka ng akong tiyan. Padayon na niyang gibuhat hangtod nga miabot og 5 ka buwan. Midako na nga akong tiyan og nabantayan kini sa akong amo. Wa na nahimo ang akong uyab, nangatubang na lang siya sa akong mga ginikanan. Hangtod nga ng anak ko. Unya. Troy, niya ka? Oo. Ako ba'y amahan sa bata? O ang atong sabot ha? Akong apelyido ang ipadas bata? Oh, Troy. Salamat. Nausap lagi mo nga naunas bata. Nalamdagan man ang akong hunahuna sa gisulti ni mama.
nga ang uban gani ko no nangandoy nga makaanak. Unya samtang kita may anak na dili dawaton. Salamat. Salamat sa mong pagtawad sa atong anak, Troy. Yan na. Nag-away mo ni Troy. Ha? Nga nung wa naman ko makakita nga mo anhi siya. Ambot ato niya, maoy. Unsay ambot? Unsa man ang inyong anak ron? Aw, ni padana ba? Awa naman gani magparamdam. Unsa? Hala, yung sa na ron. Kapila raman di ay siya muhatag. Mailan di ay siya primero? Tumas na to siyang wala magparamdam, ma. Pero, nagkapadapa siya last month. Para diaper og wipes sa putos bata. Nagtuo siya nga diha nakutob ang iyang responsibilidad sa iyang anak. Ha, muna diha. Sayo mang nanood ang mga butanga nga dili pa man di ay mo andam. Mama, uy. Ay nalang gud sige, balik-balik ko. Kay, aminado lagi ko sa among sayop. Pero saong naa naman eh. Pakuha bitaw na namong bata, wa man gina makuha. Oh, usapan na. Nakasa na gani mo, gipunan pag yun ninyo ang inyong sa? May gani kay normal lang na tao ang inyong anak. Bisan o gisuwayan na ninyo pakuha sa makadagan. Ha, yabag tong lalaki, hada. Nakasa na gani. Niya karon, gusto pag yun punan ang iyang sa pag-abandona ninyo? Gokdo na to tong tawhana. Ikiha to tong amahan sa imong anak yana. Ma, Inya mitote kang ako na lang ang sugta. Siya yung mong gisugot. Rico, Di talawa. Gibiyara na gihapon ka. nagmahay kong ipadana ko niyang apelyido sa bata. Pwede pa ba katong ipausap, no? Oh, pwede pa siguro eh. Pero, dako lay ko na gasto. Ha? Mag 2 years na karon ang akong anak ug wa na gyud magparamdam ang iyang amahan. Normal man hinuon ang akong anak. Kiat og bugoy kayo, makalingaw na. Pero may kapalaka pa gihapon ko sumaabot nga basig may diferensyal gid siya, inigdako niya tungod sa among pagsuway ug pakuha niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gisuwayan na mo pakuha kining akong anak. Gipatumar ko og duha ka tableta sa akong uyab para pakuha ko to ug giduot-duot niyang akong tiyan og gitamak-tamakan. Apan wa gyud makuha. Posible ba nga may epekto ni sa bata? Ikaduhang pangutana, 2 years na karon ang akong anak. Normal og kiat ug bugoy kini nga pagkabata. Magalingaw. Wala ka ni siya problema sa iyang pagdako. Posibleng unsa man sab ko na Ikatulong pangutana, unsaon man pag-detect aron ako mahibaw-an ang epekto sa mong pagsuway pakuha niya? Unsa man kayang posibleng bation o sakit sa umaabot? Unsa may paagi ana og mga pila man pud ka ang gasto? Ikaupat nga pangutana, punto legal. Kung pananglit, mobalik ang amahan sa akong anak o gustong huwaman ang bata, pwede ba na ako nga i-doubt niya? O pwede ba nga mo file ko restriction order aron dili siya makaduol sa among anak? Pila man ka ang gasto pag-file? Ikalima o katapusan, wa na magparamdam ang amahan sa akong anak karon. Unsa may ako mohaton niya? Iyabang ipada ang bata sa iyang apelyado. Mapausap pa ba ni nako? Mga pila man sa ang gasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Yana. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw.
Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadilang drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your world is not crumbling, it's only changing. Oh, there is only one permanent thing kuno aning kinabuhi and that is change. Everything changes, no? Wala gay permanente. Walay permanente. So, we must know how to dance with the music. Ang atong magtatampo karong adlaw si Yana, 17 years old, taga Cebu. Saan siya ka estudyante, punto medical ang problema ni Yana. Pero naapod siya legal nga pangutana, no? Again, wala dili na ako nakauban si Atty. Eileen karon kay naay namatay sa ilang pamilya, no? Condolence sa pamilya ninyo kuan Atty. Eileen Bathan, no? So, mayong pagpaminaw di ay mga taga Cebu City, no? Ang mga taga Pasil, no? Mga taga Pasil. Ingon si Rona Inok, daghang ko maminaw na to sa Pasil. Diya sa clinic ni Attorney Dr. Albora Raul Albora, Beatrice Quiveros ag kinsa pa ni mga taga Suba Pasil, no? Mayong pagpaminaw. Taga Badyan Kumilik. Busy na ra ba ning mga taga Kumilik karon, no? Kay election time. Ma'am Vista Blaze Kamomot, Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, Duming Andulana. Ug mga taga Purok Danggit, Naga City, si Flor Basnilio, Bina Siensan, Justin Sasan, o mga taga Compostela, Cebu, mga nanamuyo diya sa Batulans Compound, mga Batulan family, mga Tabli, mga Salera, mga Dimpas, si Cora, Rico, si Tito, Samuel Batulan, mayong pagpaminaw. Mga taga Sambag 1, no? Sambag 1, Sambag 2, Awi Samora. O gatong fruit vendor diya sa Ramos Fruit Vendors Association, si Narsing ug si Carding, no? Mayon ta og okay ang atong halin rong mga panahon. Mayong pagpaminaw nyo diya, no? Sa to sa all over the world, no? Sa mga abroad, no? Si Bas kinsa to? Si Winnie say Kimpan Albero ug si Basnilio. Mayong pagpaminaw. Belated happy birthday day ni Nicar Navarro Basiluti, no? Belated happy birthday. Alright, going back to our sender, si Yana, nga taga Cebu. Unang pangutanan ni Yana, gisuwayan na mo og pakuha kining akong anak. Ipatumar ko og duha ka tablita sa akong uyab para makuha ko no to. Ug giduot-duot niya ang akong tiyan ug kitamak-tamakan apan wala gyud makuha. Posible ba ang may epekto kini sa bata? Highly possible nga na-effect ang bata. No, usa sa mga rason na ay mga congenital malformation is kini laging mga attempt to abort the baby. Ang uban mo inom dihag mga isog nga mga makakuan lagi kakuha ang uban diha mo na imong gingong gitamak-tamakan yun sa naman lang diha, no? Inom mo mga concoction nga mga isog nga makakuha pero ang isog man kani imong anak nga wa man gyud siya makuha na tao man yun manghinaot lang ta nga wa maka-apekto sa bata tong mga attempt pag-abort, no? Pero kung mingong kag posible ba could be possible, no? I do not know how old naman karon ang imong bata pero mahinaot ko nga okay ra ang iyang pagdako. Wa ta magkasiguro kung kini imong bata mao na una makaadto sa Mars. Oh, may mo ning scientist litero, no? Or astronaut. Nagisiguro yung purpose nga nung wa ni siya makuha. Ikaw doon ang pangutana. 2 years na din, no? 2 years na ang bata karon ang akong anak. Normal og kiat og bugoy kining pagkabata. Makalingaw. Wala ra ka siya'y problema inagpagdako. Posible unsa man. So, daghang kayo mga congenital malformations pero usually kung naamang gani, makita ninyo nato ni siya right after birth. Pero 2 years na siya karon unya kiat, tabian, inunta kuan siya normal ang iyang psychological, psychosexual o physical growth
development, manghinaot lang ta nga walay problema. No, ayaw lang pagunahuna nga naa. Pero kinanglan ni siya nga closely monitor sa imong iyang pediatrician. Ang usa ka bata, pediatric patient na siya kung hantod nga maabot siya pagidaron nga 18. So, monitor lang sa pediatrician, yan kung wala ba'y problema. Kung mahinaot lang kung wala. Okay? Katulong pangutana. Unsaon man pag-detect aron akong may bawan ang epekto sa mga pagsuway ug pakuha niya. Unsa man kahay iyang posibleng bation o sakit sa umaabot. Unsa may paagi ana nga pila man pug kaha ang magasto. Well, naatay mga developmental pediatrician nga musuta niya ni sa among practice sa psychiatry na po may mga pamaagi pag-test sa IQ sa bata o imong observation sa bata. Kung ikumparar nimo sa mga kaedad niya nga 2 years old, og pare-parehar ba ang iyang panulti, panglihok-lihok, kung pare-parehara, so I hope nga wala siya mga psychosexual development, no? Tan-aw nimo sa iyang body parts nga walay inunta na deform. So manghinaot lang ta nga wala. So kung magdudag yun ka, imo ni ipakita og developmental pediatrician. Pero balik ko na ko, na may mga bata diya sa inyong silingan, din sa Cebu, no? Di makadapit sa Cebu, nga puparehag edad niya. O kung mas bright pa ning mong bata kaysa parehag edad niya 2 anyos, so roll out na lang nato nga wa mo epektong imong pag-attempt og pa-abort niya. No? Sa nagre-purpose ning bata, nganong natawag gini siya. Okay? Ikaupat nga pangutana, legal ni siya, no? War ba siya attorney din, no? Ako lang gining paningkamutan makatag og opinyon. Kung pananglit mo balik ang amahan sa akong anak, kung gustong kuhaon sa bata, ang bata, pwede ba nako idaw niya o pwede bang mo-file ko restriction order aron dili siya kaduol sa among anak? Pila man kaha ang gasto sa pag-file? Di na tingali ka mo-file og restriction order, ay. At 2 years old ang bata, nya I do believe nga wa mo makasal, no? Kay uyab pa to imong gingon. So kung wa mo makasal ang bata diha gina nimo, no? Bisan maganig makasal kung in the event kana ay child custody dispute sa korte, anak ko ni sa korte. Kay naggan naman ko makatug korte ani. Ang custody sa bata ihatag yun sa mama below 7 years old. Below 7 years old, ang custody sa bata ihatag yun sa mama. Unya, obligado ang papa nga mo support sa bata kana kung nasa kapasidad, no? Sumana akong dili na kinala mo file kag restriction order. Basta kay diha nimo ang bata hangtod nga may edad siya 7 anyos. After that, mo decide siya asa man siya gusto. Pero kung wag mo maminyo, murag dako kag ang imong apelyido may dalhon sa bata, no? Ang kasagaran na kong hibalan, no? Ikalimaw katapos ang pangutana, wala na paramdam ang amahan. Wala naman di magparamdam ni sa akong anak ron. Unsa may akong buhaton niya? Usa may akong buhaton niya, iya bang padala ang bata sa iyang apelyido? Mausab pa ba ni? Mga pilay gasto. Kung wa mo maminyo, ang murag dili patilin mausab siya ang apelyido. Pero kung maminyo mo, which is a remote possibility, kaya wala naman ka magparandam ang bata, rather ang amahan, imo nagyud siguro ang apelyido. Iya bayang gipadala ang bata sa iyang apelyido. So iyang gipadala ang bata sa iyang apelyido. Mausab pa ba ni? Mga pila may gasto. So gipadala, gi-acknowledge na ini sa amahan, no? Gi-acknowledge sa amahan. Bayaan na lang na. Anyway, naa naman. Kay complicated na kayo. Gimuna sang ipabalik sa imong apelyido, mauna lang na. Naman kayo kaila ngayon na. Wag yapon makasal. Nya, ipadala ang bata sa apelyido sa amahan. Wantod karon wag yapon makasal. So nagtubo ang bata, nagdaa sa apelyido sa iyang papa nga mahog mong siya illegitimate, no? Di pa hinong kanya na nga naay ma-identify nga amahan gud ng imong bata. Ibutang lang po ng imong middle name para nga ma-acknowledge po ka nga maoy biological mother sa maong bata. Gasto-gasto lang ka kung mukuan na sa ka, pero possibly nga inunta ma-revert ni with the help of a lawyer, no? With the help of a lawyer. So pag inunta decide ninyo ani nga maoy muda ngalan ang bata muda sa apelyido sa imong uyab sa papa, inyo man nang kasabutan. So mao na ako istorya. Once nga moabot siya attorney dire, ako nang ibalik og pangutanan niya kung pwede pa ba pod. Among kung balikan niya kay wa lagi siya attorney dire kay namatay silang pamilya. Gikan sa apelyido samahan ngadto sa imong apelyido. Pero para nako, pasag din na lang na. Butang lang imong middle name nga ikaw may biological mother. Alright, ano nakasabot ka sa speaker nimo Yana?
dinhi sa Cebu ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kanunayon ninyong pagpaminaw sa atong Armen program. Nagpabilin kaming numero 1 istasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat ug maayong